Nehemias 9. Sa ika-24 nga adlaw sa mao gihapong bulan, nagtigom ang katawhan sa Israel. Nagpuasa sila, nagbistig, sako o gibutangan nilag abo ang ilang ulo. O mibulag ang mga Israelita gikan sa mga langyaw o giila o gisugid nila ang ilang mga sala ug ang mga kalapasan silang katigulangan. Unya nanindog sila ug nagbasa sa basahon sa balaod sa Ginoo nga ilang Dios sulod sa 3 ka oras. Ug sa sunod nga 3 ka oras gisugid nila ang ilang mga sala ug nagsimba sila sa Ginoo nga ilang Dios. Sa plataporma sa mga Levita nagtindog sila si Jesua, si Bani, si Kadmiel, si Sibanias, si Buni, si Serebias, o ang ilaing Bani, o si Chehanani, o sa kusog nga tingog, nag-ampo sila sa Ginoo. Unya, ang mga Levita nga si Jesua, si Kadmiel, si Bani, si Hasabnias, si Serebias, si Hodias, si Sibanias o si Peta, hiyas miingon. Tindog kamo o daygan ninyo ang Ginoo nga atong Dios hangtod sa kahangturan. Daygan ninyo ang mayaon niya ngalan nga dalaygon labaw sa tanan. Miingon si Esdras, O Ginoo, ikaw ra gayud ang Ginoo. Ibuhat mo ang kalangitan o kabituunan nga anaa niini. Gibuhat mo ang yuta ug ang dagat ug ang tanan nga anaa niini. Naghatag ka og kinabuhi sa tanan. Ang kagamhanan sa langit muyukbo ug mosimba kanimo. Ikaw ang Ginoo, ang Dios nga nagpili kang Abraham ug nagkuha kaniya gikan sa yuta sa Ur sa nasod sa Babylonia ug didto ginganlan mo siyag Abraham. Nasusi mo nga ang iyang gugma kanimo matinud-anon ug nagbuhat kag kasabutan uban kaniya. Misaad ka nga ihatag mo kaniya ang yuta sa Kanaan, ang yuta sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Peresihanon, sa mga Jebusihanon o sa mga Gergasihanon. Aron puy-an sa iyang mga kaliwat o gituman mo ang imong gisaad kay matimnumanon ka man. Nakita mo ang kaguol sa among katigulangan dito sa Ehipto ug nabati mo ang ilang pagpakitapang dito sa dagat nga ginganlag dagat nga pula. Ug gihimo mo ang mga ilhanan ug ang mga milagro batok kang paraon ug sa iyang mga opisyal ug sa katawhan sa Ehipto. Kay nasayod ka man sa ilang pagdaog-daog sa imong katawhan ug tungod niini gipasidunggan ang imong ngalan hangtod karon ug sa atubangan sa imong katawhan imong gitunga ang dagat aron makalaktas sila taliwala sa dagat agi sa yutang mala ug ang mga Ehiptohanon nga migukod kanila nangalungos sama sa bato nga naunlod sa dagat. Pinaagi sa panganod nga daw haligi, gigiyahan mo sila panahon sa adlaw. O pinaagi sa kalayo nga daw haligi usab, gilamdagan mo ang ilang dalan panahon sa gabi. Nanaog ka didto sa bukid sa Sinai ug misulti ka kanila ug gihatagan mo silag mga balaod. O gisugo mo sila sa pagtamod sa adlang ipapahulay. Pinaagi sa imong alagad nga si Moises. Gihatagan mo sila sa imong mga balaod. Gihatagan mo silag pagkaon gikan sa langit aron pagtagbaw sa ilang kagutom. O gikan sa bato gihatagan mo silag tubig aron pagtagbaw sa ilang kauhaw.
o gisugo mo sila sa pagpanag-iya sa yuta nga imong gisaad kanila. Apan nagmapagarbuhon sila o nagmasupilon o wala nila tumana ang imong mga sugo. Wala nila hinumdumi ang imong mga buhat nga kahibulungan. Nagpili hinoon sila og mga pangulo nga modala kanila balik sa kaulipnan sa Ehipto. Apan Diyos ka nga maluluyon og andam sa pagpasaylo og dali masuko og may gugmang dili mo lubad busa wala mo sila biyae. Nagbuhat sila Diyos nga baka og miingon nga kadto mao ang Diyos nga nagkuha kanila sa Ehipto. Pinaagi nini kipasipalabhahan mo kanila. Apan tungod sa imong dakong kaluoy, wala mo sila biyae didto sa kamingawan. O ang daw haliging panganod nga naggiya kanila, wala mo biya kanila sa adlaw. Wala sila biyae sa daw haliging kalayo panahon sa gabi aron mabanwagan sila sa ilang agian. Gitudluan mo sila sa angay nilang buhaton. Gihatagan mo sila mana aron aduna sila makaon og tubig aron mainom. Gibuhi mo sila sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan ug didto walay nakulang kanila. Wala madunot ang ilang sinina ug wala manghubag ang ilang tiil. O gitugyan mo kanila ang mga gingharian o katawhan o gihatag mo kining tanan kanila busa ilang gipanag-iya ang yuta ni Sihon nga hari sa Hesbon o ang yuta ni Og nga hari sa Basan. Gipadaghan mo pag-ayo ang ilang kaliwatan o gipapuyo mo sila sa yuta nga imong gisaad nga ihatag ngadto sa ilang mga katigulangan. Busa miadto sila o gipanag-iya nila ang maong yuta. Ug imo unang gibuntog ang mga nagpuyo niini. Gitugyan mo kanila ang mga Kanaanhon, lakip ang ilang mga hari, aron buhaton sa imong katawhan ngadto kanila ang gusto nilang buhaton. Ug nailog nila ang mga syudad nga kinutaan ug ang usa ka yuta nga tabunog. Ug gipanag-iya nila ang mga balay nga puno sa kabtangan, mga atabay, mga parasan, mga kaulibuhan o kaprutasan. Busa nangaon sila o nangabusog. Nanambok o nalipay tungod sa imong kaayo. Apan misupil sila og wala motuman kanimo. Gisalikway nila ang imong balaod. Gipamatay nila ang imong mga propeta nga nag-awhag kanila sa pagbalik kanimo. O gipasipalahan kahinoon nila pag-ayo. Busa gitugyan mo sila sa ilang mga kaaway nga mipaantos kanila o sa panahon nga sila nagkalisod-lisod misangpit sila kanimo o namati ikaw kanila didto sa langit. Og sumala sa imong dakong kaluoy, gihatagan mo silag mga pangulo nga miluwas kanila gikan sa ilang mga kaaway. Apan humaniini, nagpakasala na usab sila sa imong atubangan o gitugyan mo na usab sila sa ilang mga kaaway o gidao-dao sila pag-ayo. Apan sa dihang naghinulso sila o misangbit kanimo, gipamatian mo sila didto sa langit o sa makadaghan giluwas mo sila kay naluoy ka man kanila. Gisugo mo sila sa pagtuman sa imong mga balaod, apan nagpamahitason sila o wala nila tumana ang imong mga sugo o gilapas nila kini nga unta mabuhi man ang tao pinaagi sa pagtuman niini. Gisalikway hinuon nila kini
nagmagahi sila og wala mo tuman niini. Nagpailog kanila sulod sa daghang mga tuig o gipasidan-an mo sila pinaagi sa imong mga propeta apan wala kanila tagda. Busa gitugyan mo sila sa katawhan sa ubang nasod. Bisan pa ni ana naluoy ka kanila. Busa wala mo sila puuha o biyae kay Diyos ka man nga maluluyon. O Diyos nga gamhanan ka o angayng kalisangan, nagtuman ka sa imong gisaad o ang gugma mo walay paglubad. Ayaw isipa nga jutay lamang ang mga kalisdangan nga nangabot kanamo sa among mga hari, mga pangulo, mga pari, mga propeta, mga katigulangan o sa tanan nimong katawhan, sukad pa sa panahon sa mga hari sa Assyria, hangtod ni ining adlaw. Apan dili kami makamahay kanimo tungod sa tanan nga nahitabo kanamo. Kay nagtuman ka man sa imong gisaad, ug kami ang nasayo. Ang among mga hari, mga kadagkuan, kaparian o katigulangan, wala magtuman sa imong balaod o magpakabana sa mga sugo o mga pasidaan nga gihatag mo kanila. Wala sila mag-alagad kanimo diha sa ilang gingharian, bisan pa sa imong kaayo. Wala sila mag-alagad kanimo diha sa dako og tabnok nga yuta nga gihatag mo kanila, o wala nila biyae ang ilang daotang mga buhat. Karon, naulipo na kami dinhi sa yuta nga gihatag mo sa among mga katigulangan, aron unta makapahimulos kami sa mga abot o uban pang kayuhan o ang mga bililhong abot gipanag-iya sa mga hari nga imong gipahari kanamo sa diha nga kami nakasala kanimo. Sila nay nagbuot sa among kinabuhi o kahayupan o kami in taon nagkalisod-lisod pag-ayo.